Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Kay kung nahitabo pang way Sandra og Koke, nagpabilin unta tang mortal nga kaaway, nga magkaaway ta hangtod karon. Nagpinatsyan na hinagidunta ta. Kureng. Kasabot na ka. Nga na nikatawa ko. Ha? Oo, di ay no. Ama na diha. Hangtod unta karon nandeng, mubukal pa nga itong mga dugo nga makakita sa usag-usa. Maula gino. Kay tag-as kay tagarpo. Di magita mo angkon nga luyo di ay sa itong kaligut-gut sa sakusa. Nagpahipi ng angkong mga tiunay. Ay, kagilok bayaan ng imong gisulti nandeng ay. Tinuod ka rin. Gigilukan ka sa kungkol. Oy, gilok kaistaton lang og sa ginhawaan. Silaktod pagkasulti, kasukaon ka. Bita-bita joke ra ay. Ang tinuod, nindot kaayong paminawon ang imong gisulti. Murag mihapuhap sa akong dugahan. Ha? Dughan? Naapala kay dughan rin? Asa ba? Asa ba? Pilpiron taron ka nan? Bitaw rin. Sa tinuod lang, may mga higayon man nga. Mag-imagine kung natong duha. Unsa? Jesus, Ginoo ko, puwera gaba. Ay, ayaw na ipadayon ha. Kay na, magkaaway kitag balik ini ba? Wala ko makauyon na ding ha. Binastos na ding. Nag-imagine ko natong duha nga nagpuyo sa probinsya ba? Nag-imagine ko nga nagkuptaneta sa atong mga kamot, samtang nagsudong sa atong mga hayupan o mga tanong, samtang naminaw sa mga kalanggaman o sa huyuhoy sa kahanginan. Muna akong imagine o siyempre yung pagtuo. Kaingan ko man god to. Kuring ha? Ikaw di ay maulain o imagine ha? Ikaw di ay nakunahon na ana ha? Ay, paulit na dito nanding oy. Imo naman nung gipainit ang akong Paulit na siya. Ayaw ana rin. Ay, paulit na. Samtang nakapugong pa ko sa akong kaugalingon. Ha! Tingalig mo lupad ding speaker sa imong naong. Na! Lakaw na, ha? Lakaw na. Ano, 2, 3, 4! Ay, oo, mula ka na ko. Bisig. Maabot 5 ay. Kusugas kong kulbay. Mas kusog pa man sa kong lakang. Asam kasi napita. Asa ganito nga coffee shop. Tuara. Tuara siya. Di na ako magpakita niya. Tagbaon una na ko nga kung kaugalingon sa pagsudong niya. Igo na lagi ko sa pagsudong nimo sa layo, Lina. Panigkamutan lang yun ako nga ipalayo ang akong pagbati aron magkadungol ta. Kay kung ako nang ipamugos pagpadaol nimo, musamot ka man sab nga magpalayo na ako. Tukay man siya. Wa pa gid siya makapalit og bagong cellphone. Maghuwat-huwat lang gyud ko. Dili sad mahitabo nga iya kong Indiano na. Nalangan lang gyud to. Ni chat na si Sandra. Naa na si Papsi tita. Nagkita na mo? Kadiyot ha.
replyan una nako si Sandra nga niya ka na. Ni-chat day siya. Karon lang gyud. Naka-reply nako. Pag-order og imong kape, wala ti ka order daan. Ako ray bayad. Oh, ayaw eh. Ako ra. Unsa? Sure ka, Lola? Sure ka? Hala no, pangutan-on pa magyud ko ni mag-sure ba ko? Natural, sure. Ako ginisulti nimo. Pero kung naduda, katawagi siya. Pangutan na. Nitoon ako ni Mola. Mm. Pero di lang ako ma-imagine si Lolo Nanding ba? Ka-cute kid yung duha, uy. Malingaw gid ini si Cookie kung makibaw to. Aw, mahibaw gyud to. Kasultihan man gyud to siyang apuhan. Hilakon man ko la. Oh, no. Hala, ganina ni katawa niya karon kahilakon. Bago ra gani ka ni katawa, kahilakon na sad ka. So naman kasandra na yabag ka. Lola sad, uy. Naluoy ra maguko ni Lolo Landing good. Nag-hope pa gid ay siya. Ja. Pareho gid ang mga laki la, no? Mas sentimental pa sila kaysa natong mga babay. Paastig-astig lang sila pero weak gid ay sila emotionally. Fasad lang nila nga ligon sila. Pero ang foundation di ay huyang. Correct. O kitang mga babay nga ilang ingnon nga huyang. Gahi pa di ay tas bata. Di na ako magpaligoy-ligoy pa, Jong. Paninglan tikas imong gisaad nako last week lang. Nga kung nakahimo pagsakripisyo sila si tatay ug imong nanay sa ilang mga garbo. Nganon dili ka man makahimo pagsakripisyo sa imong gibati. Mao ginay imong gisulti nako. Gani, mao nay hinungdan nga mitambong ko sa imong Thanksgiving. Ayaw kog ingna nga imo na sad nang gibakwi. No. Wa ko to. Bakwiya, Lin. Pero nganong nahasol naman sad ang mga bata? Labi na gyud ang imong anak. Andam og taga na gyud siyang musakripisyo sa iyang kaugalingong kalipay tungod nimo. Ug maunay dili na ko madawat, Chong. Nga ikaw mismo wa makakita ana sa imong anak. Oh. Sorry, pasensya na. Sayod ang Diyos, Lina. Nga na rin kamot ko, tungod alang sa kuwana. Pero di lagi na ko tuyoon. Pero sige lang, tigali lisod. Pero makaayaran ni nako. Makaayaran ni. Og aron matabangan ka nga madali na, Chong. Sultihan ti kaini. Oh, Atubangan sa haya sa akong bana. Akong gisaad niya nga way laing makapuli sa iyang dapit sa akong kasing-kasing. Tingali, klaro na na nimo. Og hinaot nga dili ka na mulaom pa. Lina. Taas sa linya, uy. Pero mas taas ang linya sa bus ug jeep. Sige na lang. Agwantahon ko na lang ni. Di ra ni mahibahuan, makasakay ra lagi ko. Oh, tuwa na siya. Naglinya sa taxi. Kanusapap ka na siya makasakay. Dagom ra ba na? Mupalit kong payong. Sigurado nga sa kung pagbalik na apa na siya. Mubalik ko sa suod. Mupalit kong payong. Oh, hala. Nitag-om ra ba da? Ay, layo para ba na ako? O kung muuwan ni Ron, mauwanan gud mi ini. Magpakuha na balang kaha ko ni Koki, no? Oh, uy, hala. Wa na. Mauwan na gud ni Ron. Magpakuha na lang yung kong Koki. Oh. Tuwa na siya. Oh, di uwara gud. Timing yung kay kuda. Na, mauna ni Ron. Payong, Niuwan Lin. na gyud. Payong. Oh. Nipalit pa kong payong kay nagkabantay man kong kauwanon.
Wag yung ko basayop. Unya nakit ang tamagka nga naglinya din maong niduol ko. Ay, nabasa naman gud ko. Pero di pa kaayo. At least, napayo nga nagkakaroon. Oh, ikaw na hinuoy nabasa. Okay ra. Abaga ra ni. Okay ra sa tingali nga usa na lang ka taxi katong sakyan, di ba? I-drop na lang ka sa inyo. Oh, Ayaw ka bala ka. Sa tapat ko sa driver mo lingkod. ni ana ang akong sakyan. Salamat. Raincoat mo o helmet. Thank you dito sa payong. Way problema. Amping mo ha? Uwan ra ba? Dangog ang karsada. Thank you dito. Okay na ka ba? Okay na. Ato na ta. Di. Igo na lagi ay ko sa paglantaw di. Igo na lagi di ay. Kaligo oy, kay nauwanan ka. O sa man di gamit ang imong payong, nga pwerte man imong basa Ay kaligo unya ino mag-vitamin C ni kahuman, ha? Magluto sa kog soup, Pops, aron mainitan imong tingan. Salamat. Ngano basa magid kaayo ka? Mura man kagwa mo sakay. Wa bitaw ko mo sakay. Unsi nga? My God! Lingkod lang una, Pops, be. Ipahuwi ra na imong mga tiil, sabi pa ka maligo. Wait ha, magkuha kog tualya og gani mong ilisan. Wa gid mo undang ang uwan. Nakasakay baka siya dayon. Luya na yung tito mo eh. Napag ako lang siyang ibalik da. Ha? Nga naman. Naglakaw ra siya pa uli. Huwag yun siya kasakay. Oh, mao ba? Taod-taod na lang nahigo pa, Pops. Init para baka ayon na. Salamat lang. Sira lang niya palihog ang pultahan inigawas ni mo. Ilak lang. Okay, Pops. Pahuway lang. Og aron matabangan ka nga madali na, Jo. Sultihan ti kaini. Atubangan sa haya sa akong bana. Akong gisaad niya. Nga way laing makapuli sa iyang dapit sa akong kasing-kasing. Tingali. Klaro na nimo. Og hinaot nga dili ka na mulaom pa. Di na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!